24 ka mga perisan ang nagapahimo sa libreng mass wedding nga silbi o gi-offer alang kanila nining panahon sa Pasko alang sa mga opisyal sa Bureau of Jail Management and PNOJ. Ang maong wedding nakatabang aron maningkamot ang usa ka person deprived of liberty kon PDL nga magbag-o sa iyang kinabuhi. Ari ang exclusive report. Formal ang seremonya sa kasal, tungod kay tag-sa-tagsang gitawag ug may paso ang mga groom. Misunod usab dayon ang mga bride. Tulo ka mga pari ang nagtinabangay aron paghatag kanila sa sakramento sa kaminyoon. Sila si Father Thomas Agustin Catarata, Regional Chaplain sa Bureau of Jail Management and Penology, Father Monico Katubig, Chair sa Cebu Archdiocesan Prison Apostolate, ug Father Dennis Baricuatro, Team Moderator sa St. Joseph the Carpenter Parish. Sa wali, gipadayag ni Father Katubig nga ang matagusa gihatagan og gasa aron magpuyo sa katarong. Mas mutubo ta sa pagkasama sa Dios kung ang atong pangunauna subay sa iyang pangunauna. Kung ang atong kabubuton usa sa iyang kabubuton. Gihulagway sa mga opisyal sa BJMP nga dako og ikatabang alang sa mga PDL nga mga minyo aron maghatag kanila og kadasig nga magtinarong sa kinabuhi. Musumada na sa 46 ka mga PDL ang nahatagan sa sakramento sa kaminyoon. Kini na ang ikatulong mass wedding nga napahigayon karong tuiga. Gipahibaw nila ni Jail Senior Superintendent Arnel Peralta ug Jail Senior Inspector Crisyrel Awi nga kabahin usab kini sa rehabilitation program alang sa mga PDL. Kay nagmaayo ang dagan kay natagaan man silang chance nga muminyo sa ilahang mga dugay na nga kikaipon. Kung dili gud sila kasado, limited ang ilahang opportunity nga mabisit kay ang atong gi-allow ra entry kana ra yung mga kuan gyud mga legally married nga spouses. Uban ni Renante Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Besda.